Tugnaw siya kayo mga ma'am sir. Nani ko mga ma'am sir basta mutukar sa akong tiil mga ma'am sir. Kaya ako ang tiilan na tugnaw kayo. Anang basta panahon nga ting ulan ting pugnaw. Magtugnaw gina akong tiil mga ma'am sir. Gabi ra ni kasugod. Bilar ko ani. Bilar pa ko sa ubo. Sira ko ubo. Pasal ko kabangon karon mga ma'am sir. Hapit na alas 9 na yata ano ba? Galoko pagyapon ta dire. Isugot na ako akong manghod akong palalab na papalit og tambal. Ay tabang tugnaw sa kayo. Magkagot-kagot ang ngipon sa katugnaw. Ang ilalim sa akong lawas init kayo, then ang babaw sa akong lawas tugnaw kayo munang grabe yun katugnaw. Ichatan ko sa akong palalab na palungagon na ako. Dipindi yan niro makagawas ba ko ni kay ug makaya na akong gravity sa katugnaw sa gawas. Ang gawas ko kaya akong gisulayan gani ha. Gusto yung tugnawa gyud. Unang suko man to si suko. Ay ako nang gituyo. Ay gyud makaya gyud. Sakit jud kayo. Ay tugnaw jud kayo. Ano lang mga ma'am sir? Ano lang amping-amping ta kanunay kay ang paak sa lamok kay gyud lalim. Di naman gud nimo mahibaw-an dayon ang reaksyon sa imong lawas. Kay mapaakan ka mudagan pa og pulo ka tuig usa mo react sa imong lawas. Mo nang ako sa una kumpiyansa ra kaayo kay totoo lagi nga walay sakit. Dobe. Ning kalit naman na saon mo na. May pare daw sa dinggi kay isa ka adlaw, tulo ka adlaw mo react din ang imong lawas pag mapaakan ka. O kani lamok ka filariasis dagan pagpulo ka tuig na kung magisgotag paak sa lamok pwede yung daghanang nakapaak sa akong sa akong lawas og lamok kay sa ulang panahon mga ma'am sir nami dako kang sagingan ngiingan si ang doktor nga magpuyo daw ng mga lamok ka kanang mga mananapa sa saging. Dagan kami saging sa una nga ako'y tiglampas tagahapon ako mo uli sa una na kumpiyansa kay ba siya magdahom nga may nani ta unang kamo gibuhat na ko ni para maalerto mo no kay wala ta kabalo kung unsang lamok ka gadala og barrios ay nga elephantiasis unang padayon lang gyapon ta sa una no so kana lang mga ma'am sir ay tugnaw sa kayo God bless ang tanan mga ma'am sir amping-amping ta kanunay dia bye bye tugnaw sa kayo